Sa pagpadayon sa one-stop shop sa processing sa mga rekisito sa traditional jeepney sa Mandaue City, minusra ang nakapasar sa inspeksyon sa mga units. Yawhag nga kurihian una kini sa di patubutang makabiyahe. Ang report ni Nico Sereno. Ang pag-inspeksyon sa mga traditional PUJs usa sa mga rekisito, una pa sila katugtan nga makabiyahe pagbalik. Ang LTO inspector mususi sa kondisyon sa unit, tagsa-tagsaon ang headlights, wiper, brake lights ug uban pa, bisan lingkuranan ug upholstery. Samtang gawa sa mga papeles ug prangkisa, susihon sab sa taga LTFRB personnel kung natuman ang prescribed seating arrangement ug barrier. Kaganiha, may pipila ka PUJs nga wala mahatagi og clearance kay wa makapasar. Gitambagan ang operator ug driver nga kurihian una kini ug ipa-inspeksyon ug balik. Walay signal. Muna ato tang ipaayo ta na kay lisod sad gayo. Nagdagga na sila. Daga madisgrasya. Basta na muliko, walay signal light. Pati ka mga pintal, mga dapat nindot po tan-aon. Karon mo itong last day. Para atong mga dili makapa-inspect sa LTO or sa LTFRB, adto na sila tingali mo dangop sa MBIS na mismo. Ang jeep ni Ginang Evelyn nahatagan og special permit ni atong Oktubre sa ruta nga San Fernando, Carcar. Apan nakugang na lang siya sa pending nga bayronon aron maisyuhan og team clearance. Hinuon, installment ang pagbayad niini. Wala ko nag-expect yun nga tanaw day ang pending day gatuo lang kog inspeksyonon lang ang unit ba. Ya ug unsay iyahang kulang mga ana lights ba. Wala ko nag-expect nga ang kon gipaningot lagi ko. Pagkahibaw na ako akong pending 12,000. Kaya na ko la uy, mura man sad tag mawa ang kaguto. Iko kay ko klaro pa masahero dito gud nga ano kay ma-discourage ko usahay kay gamay ra mig kita. Igora kakita kog 300 400. Muli naman ko kay tungod sa traffic lagi. Inglisura mga arang-arang siguro gamay kay daghang man kung tao diri napitas Mandaue. Kung makumpleto na sa mga drivers ug operators ang papeles ug inspection, kahatagan na sila og special permit to operate. Hinuon, mag-agad pa sa dakbayan kung kanus-ag yun sila makabiyahe. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.